Nagpakatap karon og dugang traffic enforcer ang City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Toda. Diin nagpadayon ang road concreting sa mga barangay sa Dumlog ug San Isidro. Tuyo niini nga dili kayo masinati ang paghuot sa dagan sa trapiko, ilabi na sa habig sa Cebu South Coastal Road. Napo ka mga traffic enforcer ang gipakatap sa may CSCR sa crossing sa Dumlog ug sa San Isidro. Kaganihang buntag, gisugdan na ang pagtrabaho sa 300 meters nga road concreting project. Matud ni Joy Tumulak, nga gipaagian man ang dalan nga gisugdan sa trabaho apan alang lang sa pribadong sakyanan, mga motorsiklo, tricycle ug e-bike. Apan ang mga modernized PUJ didto na moagi sa tulo ka mga rota nga gibuksan alang lang kanila. Mula nat ang proyekto hangtod sa katapusan sa buwan sa Oktubre. As far as Dumlog is, long time coming na ginaangay siminto ang daan gikan sa Red Doors padung sa Iskina Dumlog. So they've met with residents and naghimot ang mga advisories especially sa Namuyo and muagi diya especially padung sa Dumlog. So it's gonna take a while but hopefully after it murag nindot na ang dagan sa trapiko. Dako sad kayo na tuog natabang ang pag-reroute sa ato nga mga modern bus nga gilimitahan ang mga sakyanan nga di pasahiroan nga moagi sa lugar din gitrabaho ang dan.